Sa kamo kalibre challenge diri sa Nocos no. Ato testingan diri kung sino makadyo diri ng kuan challenge nato. Challenge Nocos. Dance. Pwede ko challenge. Mga ko Nocos. Sa pilara. Yan mga kagusok. Tapos mo sa kalibre dahil sa kuan napta. Okay guys, thank you so much. Salamat. Challenge nato ang kamote. O Nocos ko man mga kaigsonan. Pwede ko makadong Nocos. Isang dolar ka mo. Guys, thank you so much sa madam. Sabi ngayon madam. Thank you so much sa to challenge ko man no. Dari na kalibre o Nocos so. Yan, thank you so much. Yan guys, challenge na to si madam. Makadyo ko Nocos sa kabuo ko. Yan, mga kagusok challenge. So, thank you so much. Pangayan. Milani. Thank you ni Ma'am Milani sa Nocos. Di ko ton. Shout out sa mga followers diya. Idol. So, why ko nito guys? Challenge ganun ang call. Call pang challenge na ako kung Nocos. Isa duwara call pang kinilaw. Nag-usok ka. Okay guys, tayo guys. Shout out pangayan. Arnel Lopez. Shout out to Arnel Lopez. Yan mga kagusto ko, challenge na to, Nocos. Sayo pa na i-platibos. Tapos nakadyo ng kalibre dahil Nocos. Shout out to mga followers diya. Shout out diya sa ato mga followers. Rodelito mga lalor. Dirito sa unahan gasud ta para maklaro gasud na. Way bias. Dire simay tagisa. Sir, pwede challenge. Makadyo ko Nocos bisa sa duwa. Yan mga kagusok ko, paldon sa si kagusok ko, busog na sa si kagusok. Salamat pa ngayon sir. Ngayon. Thank you so much sa mga challenge ko man no, jari na. Nay kalamisa. Sunod na dire sa Nocos sinamay. Thank you so much guys sa mga followers nato diyo. Shout out. Manoy, shout out si Manoy diyo. Thank you guys sa mga solid followers diri sa Changi. Sa ato challenge ko man no. Siyempre, challenge gani. Salamat.